Hi sa mga boxing fans sa tibuok kalibutan, mga boxing aficionados. Doon nindot ka balita para na ninyo. Pero sa dili pa, welcome to my channel, Bisaya Kamunggay. Inyong host, Daniel Kindaw Gudin. Sa mga boxing fans, good news Libre na, championship pa, World Championship. Karong Lunes, Marso 9, tuig 2020, March 9, 2020, Monday, 6 p.m. alas 6 sa gabi, libre ang boxing. Gidalit sa Big Yellow Boxing Promotions nga nagbase sa Barangay Guadalupe sa Cebu City. Ang ilang boxing karong Marso 9, balik ko na ko, Marso 9, 2020, Lunes, alas 6 sa gabi sa Robinson's Galleria sa Cebu City. Nani dool sa White Gold Clubhouse sa North Reclamation Area. Dool sa siya sa Pier 4 sa Cebu City. Alas 6 sa gabi ay kalimot, paspas mo sa iyo mong adto. Ang mag-away alang sa bakos ni siya, alang sa World Boxing Foundation, WBF, o niya Intercontinental Minimum Weight Championship. Ang garbo sa Big Yellow Boxing Gym, si Clyde Avila Asarcon. Gikan ni siya originally from Davao City, pero nagbase na sa Cebu City. Ang iyang ikakontra, alang sa 12-round fight, title fight, si Mike Daog Kinaadman, nga taga Aligan City, o nanimuyo na ron sa Cagayan de Oro City. Si Clyde Asarcon, ang pambato ni sa Big Yellow Boxing Gym head trainer o chief trainer, Christopher Pingping Tipura, former boxer turned trainer. Magawang ni Jack El Capitan Tipura o manghod sad ni boxing coach Gerald Jingjing Tipura. Si Clyde Asarcon, sa mga nangutanag boxing fight record, adunay 16 wins, 3 losses, unya 1 draw, 6 by way of knockout. Unya, og imong tanahon, 30% ka knockout artist, RP number 17 contender, unya world number 57 contender. 105 pounds, ilang awaya na? 105 pounds. Si Clyde Asarcon, sa mga nangutanag, 25 ang edad ani, 5'4 ang height. Unya, doon na ni siya, gikan ni siya sa knockout round number 3 nga kadaugan, batok ni Gary Rojo ni adtong Oktubre 19 sa niaging tuig 2019 sa Sabang, Danau City sa Cebu Province. Samtang iyang ikakontra nga si Kinaadman, doon ay boxing fight record nga 7 wins, 13 losses, 2 draws. Sa 7 wins, 5 by way of knockout. Kuya usad. O niya 22.73 ang pag-knockout artist nini. Si Kinaadman, 24 ang edad, 5'4 ang height. O niya RP number 2 contender. Kuyaw ni nga boxer. O niya world number 44 contender. Kining tawana. So, umingon kag Kinaadman, gikan siya sa duha kasunod-sunod nga kapildihan. Si Kinaadman. Ang labing sakit nini tungod kay usa nini kakapildihan ang katapusan batok sa boxer nga si former world champion nga si Victorio Vic Saludar, katong ilang away nga iyang gi-knockdown si Vic Saludar diha sa Ferdinand Chong Activity Center sa City of Naga sa Cebu Province. Pero na-knockdown niya, napildi gid siya ni Saludar. Pero nindot siya awaya kay gawas nga napildi sa siya unanimous sa niagi, unanimous decision, gusto siya nga mo rebound og mo ni bantayanan ni Asarcon. So, grabe ni. Ang ilahang kumbati, pero ningon si Clyde Asarcon nga na-interview sa Bisdak Radio nato, na isip reporter, na-interview sa nato sa Super Balita Cebu, isip reporter, nga di niya ikapangante nga iyang ma-knockout si Kinaadman tungod kay kamausan ng kontra. Pero makakita siya gupining, budhiya na siya mobirada. Pero matod pa ni Asarcon nga magagad sa ihatag sa Ginoo kung unsa man ang ihatag nini atol silang away nining adlaw. Sa pikas bahin, ang co-main event sa naisgutang title fight, mausad ang World Boxing Foundation, WBF, World Minimum Weight Championship. So, championship ni World Boxing Foundation.
Si Ray Kaitom Jr. alias The Future, lumad nga taga Mandaue City pero naninibalay ron sa Cordova, Cebu. Apan nagbase siya isip trainer sa mga boxers o sa mga MMA fighters o sa mga fitness students sa Singapore. Si Ray Kaitom Jr. sa mga nagpangutan na siyang boxing fight, undefeated ni 9 wins o niya 1 draw, 4 by knockouts. O niya 33 years old, 5'1 ang height. O niya gikan ni siya sa 3 straight wins. Duha ni knockout, usa ni desisyon. Pero si Ray Kaitom Jr. RP number 16 contender o number 53 sa world rankings sa minimum weight, minimum, okay? 105 pounds. Iyang kontra si RR Andales. Sa tinuod nga ni Renrob Sampayan Andales. Gitawag ni Asero tungod kay lubasan, gahi, ligon. O niya si Andales doon ay boxing fight card nga 10 wins, 2 losses, 2 by way of knockout sa 10 wins. O niya 16.6 knockout percentage, number 49 contender sa world pero RP number 14 contender kini si RR Andales. Di ni basta-basta. Lumad ni nga taga Allen, Northern Samar apan nagbase na ron sa Bacoor, Cavite. Busa ang duha ato sa ning atangan nga fight nganuman kay si Andales niingon nga kita ta ibabaw sa ring kay gibaharan man siya daan ni Ray Kaitom Jr. nga ako kang knockout ton atol sa away. So giat nga ni sa mga boxing fans kung kinsay matuman ini ang nibahad nga ma-knockout or ang niingon nga kita ta sa ring na lang, di na ko mustorya. So mo ni ang duha ka mga main events o niya katapusang mo fight ani si Clyde Asarcon. At ang tani unya championship libre ni ha, wa ni bayad, free and open to all boxing fans. Balik ko nako Robinson's Galleria sa White Gold area sa North Reclamation area, doon sa siya sa Pier 4 sa Cebu City. Ang curtain racers nga gidalit sa Big Yellow Boxing Gym, ang promoter nini si Matthew, asawa ni Boxing Big Yellow or Big Yellow Boxing Gym owner and founder si Tio. Ang pamilyang Tio nagnegosyo ni og mga heavy equipments, mga truck, rentals and sales company sa tibuok Pilipinas. Ang curtain racer sa fight mao ang away nila ni Jusu Bastialiada nga taga Cebu City. 2 wins, 0 losses, 1 by way of knockout versus Carlos Agustin, debut fight nga taga Cebu City si Agustin. Ang second bout of the evening, Jim Paul Dignus of Mandaue City, doon ay record nga 1 wins, o niya, undefeated ni, 1 knockout. Iyang ikakontra, ang mga pamilyang sila, Noble Franca, mga MMA fighter o boxer, si CD Noble Franca from Cebu City, 1 ni daog, 0-4 losses, 1 draw. So, mao ni atangan, kay gusto ni mo daog, MMA fighter turn boxer. So si Dignus, di po basta-basta kay undefeated unya 1 win, 1 KO. So gwapo ni. Ang laing away, laing parisan sa maong away Maurino Agom nga sakop sa Big Yellow Boxing Gym pero lumad nga taga Misamis Oriental, 1 win, 0 losses, 1 by way of knockout. Makigbatok siya ni Marjun Bato of Compostela, Cebu. Wow. Wa pay pildi or wa pay daog pero pildi nagkausa kini si Marjun Bato. Pero ato ning atangan kumbate gini. O niya si Anthony Galboila o Mandaue o Mardidiho, Cebu, dunay record nga 1 win, 1 loss, 1 draw, o niya 0 knockout. Makigbatok siya ni Marvin Laping nga taga Compostela, Cebu. Dunay wa pay daog, 0 win, 2 losses. O niya laing mo away nga taga Big Yellow Boxing Gym na sad si Elmer Naason, kuyaw ni nga boxer. Nganuman undefeated, 4 wins, 3 by way of knockouts. O niya iyang ikakontra si Ryan Maano nga taga Cebu sad, dunay boxing fight record nga 4 wins, 9 losses na, 2 draws. O niya sa 4 wins, 1 by knockouts. Ang laing fighter gikan sa Big Yellow Boxing Gym si Carlo Pipeto de Mesalio, taga Cebu, or niya dunay boxing fight record nga 14 wins, 5 losses, 1 draw, og 7
sa 14, 7 by way of knockout. Yang ikakontra, si Anthony Pumento Galigao. Si Anthony Pumento Galigao, taga Batuan, Bohol. Uy, Batuan, Bohol. Bulanon. Doon ay boxing fight card nga 9 wins, 14 losses. O niya, 4 knockouts. Ligon sad, si Anthony Galigao, Batuan, Bohol. O niya, ang lain pang boxer nga moaway, iya ni Coach Eldo Apawan Cortez. Mo'y trainer nini. Ang moaway, mao si Elmo Traya alias Bisdak. Kuya ni Bisayang dako. Si Elmo Traya alias Bisdak, lubadi nga taga-Tabuilan, Cebu. Doon ay boxing fight card or record nga 11 wins, 3 losses, 8 by way of knockouts. Yang ikakontra, si June Ryan Kimbo, nga taga Compostela, Cebu. Wow. O niya, iyang record ni Kimbo, o katong balik ko na ko, ang record ni Elmo Traya, 11 wins, 3 losses, 8 by way of knockout. Ang iyang kontra, si Kimbo, dunay 7 wins, 18 losses, 2 draws. Unya, wa pa may na-knockout sa iyang mga kontra. So, meaning, taas tig hangin. Kuyaw ni. Delikado po si Elmo Traya nini. Atong atangan. So, mao ni ang boxing fight nga atangan, libre, double, championship, world pagyod. Ha? Timan World Boxing Federation Championship ni siya. World Championship. Okay? O niya, mga tanong mo, unsa man ang World Boxing Foundation. Okay? Kanang World Boxing Foundation, lahi sa siya, dili kayo familiar ang mga champions dire, di parehas mo ingon kag WBA, WBC, WBO, ug IBF. Kanang upat. So, kining WBF, World Boxing Foundation, nagsugod ni adtong 2004 sa mga wa kaybaw. Nagbase ni sa United States of America. Gitukod ni adtong 2004 ni Larry Carter, ang tag-iya o founder sa Bristol Motor Speedway. Og ingon man sa iyang business partner nga si Ron Scalf, dito gitukod sa Bristol sa Tennessee State sa United States of America. Pero sa pagkakaroon, ni siak man ni siya ni split edong 2004 from World Boxing Federation. WBF gihapon, gihimo nila nga World Boxing Foundation, ni split sila. So WBF karon owned and operated na sa Melbourne, Australia. Pinaagi ni Mick Croucher. Ug si Mick Croucher naa mismo atol sa promosyon sa Big Yellow sa Cebu City atol sa fight night. So nindot ni siya nga at nga nato mga amigo o mga amiga. Kining World Boxing Foundation, makaingon mo nga dili kayo bugat sama sa uban, pero nahibaw mo kinsay mga former world champions nga mga boxers nga international unya naay bakos nga sama nini. Si former undisputed boxer, American boxer, si Roy Jones Jr. Si Roy Jones Jr. niadtong 2017 mooy World Boxing Foundation o niya cruiserweight division king. Unsa man ning cruiserweight, 200 pounds ni mga amigo ug mga amiga. Samtang ang former undisputed boxer sad, American taga Michigan, si Antonio Tarver, former undisputed daghan kini mga bakos ning duha ka boxer ang gisutan. Niadtong 2004 atol gyud sa pag-split sa World Boxing Foundation from World Boxing Federation, champion pod ni si Antonio Tarver sa World Boxing Foundation nya light heavyweight nga timbang. Unsa man ning light heavyweight? Kining 175 nga timbang mga amigo ug mga amiga. So ato ning atangan ang promosyon ngano double world championship unya libre sa tanan. So sayo mo kay alas 6 magsugod na first bell, magsugod alas 6. So kinahanglan sayo mo kay first come first serve, wa biyan ibayad. Ang lingkuranan ninyo basi gilingkuran na sa uban. So si Christopher Pingping Tipura, ang chief trainer sa Big Yellow Boxing Gym ningon nga nindot ni nga duwa tungod kay ang tanang boxers agresibo kayo, why nila pa sa tinimbangay, why problema, unya andam na utagana alang sa sumbagay. Upat ka mga boxers ang gunitan ni Christopher Pingping Tipura, gawas ni Clyde Asarcon sa main event of the evening. Iyang gunitan sa si Carlo Di Meselio, si Elmer Naason, o si Maurino Agum. So, sa mga boxing fans, atangin ninyo ang mga fighters kay Wata Kibaw. Sila mo'y musunod ug mupuli sa biyaan unya puhon ni Pride of the Philippines, Pinoy boxing icon,
the fighting senator, o the one and only, 8th Division World Champion, si Emmanuel Dapideran Pacquiao alias Pacman. Si Manny Pacquiao, mao'y gihimong idolo ni ato mga boksingero. Wata kay baw, sa umaabot ng mga adlaw, muna sa ni amo away sa Amerika, kining akong mga gipangisgutan. So salamat kayo sa promosyon ha, talagsaon kay ni. Sa niagi ng simana, ang Sunman Promotions pinaagi sa mga big boss CEO, Jim Claude, JC Manangkel, o si Dexter Tan. Si Manangkel mo to ang CEO, Chief Executive Officer, unya si Dexter Tan mao ang CFO, Chief Finance Officer, ni pahigayon sa libre nga boxing fight sa General Santos City sa Lagaw Gym karon. Libre to ha, karon libre na sad, pero sa Cebu City ni, grabe kayo, libre unya world title fight. Pasalamatan na to ang promoter na ginusarang babaeng promoter sa kuno ko sayo nga babae sa Pilipinas, si May Theo, asawa ni Big Yellow Boxing Gym founder and owner, Seth Theo. So far mo na pinakalabing way kalabuan sa natad sa boxing, o niya atangin ninyo ang mga sunod nga mga update sa inyong paborito nga sport sa Pilipinas, sa Amerika, o sa tibuok kalibutan. Ay kalimot, sa mga wa pa subscribe, please subscribe my YouTube channel, Bisaya Kamunggay. Anya inyong host, DQG, Daniel Kindaw Green. I-click ninyo sa Bisaya Kamunggay nga YouTube channel. Please click also the notification bell so you'll be updated. Makakita nimo ang tanan ako mga videos kung mag-upload ko. Basta i-click nimo ang notification bell. Thank you. Kita tapuhon.